Hi mga bay, shout out kay ang pobre sa Canada. Mga unta, Gina, para dyan mo mga mukbang kugkaon na kay para ganahan sa kagkaon diha. Among sudan, paksiw na baboy. Paksiw na baboy, dayan. Ay miswa. Tangang sardinas. Yan na ay pansit Mickey. Ito. Yan na kabok. Diliaran mo mang luod. Ito ba mo yung kanon eh. Kala naman nito kung nalag na puwa. Ayan. Pagpupag ako. Pansit Mickey. Paksiw na lechong baboy. Pista dili atong Domingo. Senior San Roque. Bok. Senior San Roque. Pista dia ba senior unsa na? Unsa nang kuan dia patron Senior San Roque? Asa man? Ang pista ba? Sa? Ay, Senior San Agustin, Senior San Roque. Ay, Senior San Miguel. Na dia. Usa ra man gud na. Tuping nangare. Kuani sa pagkuan be kanang tabon ana ba? Koy balong nga gikaran ko nimo. Tubig. Ano ito? Pimas ako ba? Kung saan na ito kami inom ang managnom-nom ang kuan. Nom-nom. Bukayo kay pabadlong na ko bukay mukalit og pakuyawan akong mata mo ispat. Kuyawan pa. Ngikit pa yan day. Nip mo pananaw nimo. Pupis life. Gusto na akong okra katong gagmay kay siguro di mo nga linghod. Namu gigal may okra nga buang. Yeah. Makita man na nimo sa naong. Kung linghod o di. Nga fresh. Ilan mo na sa naong good. Nagkagmay. Tumatik na siya. Niya, sinawon. Ano ba ito? Ano medyo fresh good. Makita nga fresh. Daga tinda litson. Kuan. Paksiw kay manangalin ang litson. Baligya siguro barato no?
Bigyan siya barato, kahapon. Pila ka buk naman yung litson dito. Okay, dito na. Taga-dihara na sila, taga-dihara na. 40 ang kilo. Taga-dihara na namligag litson. Ah, order ka? Hindi manggog ka ng luoy ba o halin. Ang luoy man, ako ni tubo ko. Hindi halin. Ako siwon, tanang paksiw. Gipakso din gibaligya na pod. Recycle po. Nya di mahalin ang paksiw. Ang taon na po pag-recycle. Ikaw nun. Ito na kayo malukad. Taga diya rin ito na maligag litsunbok. Masih udah sa amin ang litson. Masih ang litson tibuok karon niya. Si mana nagtek kaunon. Pewa. Wala ka man, sama. Butingin niya, balon ng birthday ra. Ako magungiinan na yung kubi. September na be. It's your month. Habit ang birthday ma. Oo, ito mga trabaho ah. Nga ma'am. Surprise. Kalimot ito, sigduwa. It's Angel's May's birthday. This coming September 29. 5,000 Nya October. Book. Wala dyan sa kung utok na maganda-handang anak ka. Kuan book ay kabalo na dyan ka nga. Natay mga plano sa kinabuhi. Yan kinahanglan na maghanda-handa. No way. Kunyara na kung okay na ang life. Karoon na naku patag piso na kinahanglan. Yung man lalima na naku piso. Oo, man palit bitlo na gapon deh. No more? Wala, namagyan ito gapon, namagyan ng Martes ng gapon. Wala mong kubantay. Katag wafer Mars. Papa Earth's book. O gatas. Nga unta. Sige. Paksiw. Di ka mga paksiw, Mark. Litson paksiw. Pidahong ay sobrang paksiw Mars no. Kinsa man. Asa man butang deh? Diba namaligag Litson atong Domingo kay pista mo ka. Oo. Kaluoy, wa nahalin eh. Asa yung butang pakir ba? Bok, nasa kape. Nasa kape, luyo. Oh my God. Na, yes, that one. Ay, kalain ba ito kung nakaon sa mo to? Asa pa yung gatas? Gatas na to. Sa wala na gatas lah. Piston. Lakaw man ta karon eh. Nya. Tama niya. Bok. Bok, naon sa maning kuan, Bok? Hopya. Hindi na pwede. Unsa din na? Daw din na. Daw. Pila ka buok? Lagam? Okay. Nanti nabantayan mo. Magatas ko Malboro deh. Wala na imong kuan. May kinabantayan nimo. Ang apit nga natag. Mo to tilawon nako. Video wag gani. Tilawon ko sa ko. Tapos.
Tilawan mo ko sa kaputos na. Ang venture, wag palit. Pilian ako eh. Nanta mo. Sarap na ako. Tulacan ka doon eh. Iyo po kumpiyansa buk. Panta. Gila kang pilisi, pilisid eh. Klaro. Pwede pa mong kuno. Klaro kayo no, ilisi no. Pwede pa mong good. Ano siya may nakaibaw kasi may namaligya na. Bok. Bok. Hindi mo ngayon? Ha? Dungog ka sa barangay. Kung saan ako ang listahan sa mga gold members and silver. Kaya ako sang ikwan. Shout out mga gold members and silver members ko dyan. Diyot lang ha. Ingnaon sa? Ate Irene Nispli. So yung display. Nispi. Nespi! Ate Irene Vlog, Nispi. Oh. Nispi na si Ate Irene, si Mama Irene Vlog sa among bayronon sa balay ug sa tindahan. Thank you Lord. Okay, shout out na ta sa akong gold member. Shout out kang ang pobring hilas. Narang kamera. Dili na ay nalag-apil book ha. Ako na lang book. Diha lang ka book. Oh, Mini Me and I, shout out. Nya pila na lay kulang nimo by Mini Me and I sa tanan akong gold member. Ipang play ra ta mo ha. Nya inahinay lang kay 5 man ni ka cellphone. So kada gabi 5 ka gold member akong ma-play kanang matulog na mi. Okay? Nya ugma na pud 5, ugma na pud 5. Siya rudi mo mga muni. Okay, kay shout out kay Master Serious King, Triple K Pueblas. Ayan. Glenn Puertes, Sophia and Isabel's channel, Leticia Jensen, Ruby Tagyam, Bod Recipes Cooking Version, Kumaring Kikay Odds, si Tita Course, Maricel Interior, Tomo the Chico Vlogs, Skyline Dreamer, The Pobos, Lala Guapa, Sheila Vlog Pilipina in Arizona. Ayan, thank you so much sa mga gold members nako. I-play rata mo before me matulog. Kay panguan ako ilang mga cellphone. Akong ipang-play. Unya kani mga gold members nako nga mga namuni. Ako orang dulaan inyohang mga ads. I-play ra sa tamog appeal pero tagsa-tagsa lang kay dili man pwede. Kana mga gold members nato or sa tanan nga mga monetized channel tangtangan na inyong mga playlist kay dili na siya pwede i-play nga sunod-sunod. Okay, dula-dulaan lang nato sa karon ug na po niya nataod-taod ana dayon shout out pud sa akong mga silver members si Taligsik City from Australia with love. Atong tabangan si from Australia with love kay 10 years na siya nang isda wala pa siya naka 5 ka gatos. Ito siyang tabangan. Per me man ni siya kuan good busy ka istanan pero ito lang gyapon siyang tabangan. Gracious Adoriano Tong, Nes Anuelo Binet, Bing Tinay, Mystery, Miss Life in Nebraska, Hermes Zamer, Pelswed Channel, Pobreng Bisdak sa iyo, Today with Heidi, Master and the Survivor, Girly Pisigan, Inday Eva Lives Vlog, Gapi, Power Ate, Yobi Yobs, Kusina ni Nanay, Shukoy's Channel, Sigrillo Dabok, Irina's World, Kite DYT, Truck Fit and Healthy, 40 nga pati. Ate Miji Vlog, dayon Mersol Vlog Ranay, Shukoy's Channel. Ayan, salamat kaayo ninyo mga daghan kay mo. Nya ako mga gold member, ako na lang uton, ako promise diha kay murag dili na ako makaya nga ma-share inyohang mga live bitaw kay ngano. Dili man ta pares og oras. Sayang pug kaayo ani na lang akong buhaton sa mga gold member, ipang play na lang ta mo ha. Unya, post ra na ako sa akong page ang mga resibo nako. Dayon shout out lang tamo sa ako ang kada recorded video di mo ko kada mag-record shout out lang tamo asa sa ako ang live streaming shout out tamo ha mga gold member o kaning pwede ra kay mo makabundak og mga premiere ninyo sa ato ang live streaming kaning uban wala may schedule sa ilahang wala man sila premiere niya kung buhaton ani bundak lang nako ninyo bundak lang nako ang inyo mga videos sa ato ang live streaming mga gold member ha mga priority jud ta mo kay dako di mo gibayad
So mo ni ako sa buton tong duha ka angels na ako nga amo juning asikason jud ta mo nga kay amo ning kuan organize jud namo ang time ko kinamay uban nga walay kuan walay premiere so pambundak lang tamo nya ang mga super chatter atulan ng pangitaag pamaagi sad nga makakuan sabi sa inyo nga makaservisyo kay nag-invest biya mo. So dahan salamat dili na kukutob og maayong adlaw ka natong tanan. Lampi mo kanunay dida kung asa mo na imutang karon. Bye. Mabuhay Philippines. Isa? Na ang nag-outro gidagan.